Tiyo Buboy ang birthday boy. Oy, gurang ka na boy. Boss, burger. Burger, bako yan. Burger ka na boy. Ay ano yun? Orolay, ay ano, nakahiling ka pala, sorry man. Ay ano to na naman. For today's videos mga kayuman and people, may dudumanan ako na dainin doon ang duduman lang sa buong buhay ninto. At yun na nga na yan, nahiling mo man garanoy, nakamotor noy. Ops, nag-agi kami sa ilaw-ilaw. Jesus Maria, isip, ano ni? Oh, yes, ganda ko ilaw-ilaw. Nakamotor lang kami kay bangko din ng pinsan ko. Yeah, ay bastos ang hayop. Ano to? Ops. Yeah, madali na ako nakaabot dyan. Di ako nakainabidyohan ni si Boss Carefa. Yes sir, Tiyo Buboy ang birthday boy. Oy, gurang ka na boy. Ay ano yun, hype na iyan. Putang inang humok. Grabe ka boy maghumok boy. Tapos hiniling kung paano magluwag ang mga paslo. Oh, tara, entero boy. Dilaan mo, sige dilaan mo. Happy birthday to you. Happy birthday Carepa, Tiyo Buboy, Papa T, and yes, ako yan boy. Makanuson lang yan pero nagdadango ko sa mga orolay ninda. Orolay, ay ano, nakahiling ka pala, sorry man. Ay ano to na naman boy. Ay kanos. Pinahiling, yes sir. Hoy padi, giling ka sa camera. Giling ka. Ay ano nga rin taong iniyo. Si Paso boy. Oh, ngirit ka man. Si Papa T, joke lang. Yan nahiling mo yung bote. Mairin naman da boy. Tiyo Buboy, umaw na naman. Jesus Maria, na taong iniyo. Ay. Yes, sabi na mairinuman. Ano yan, nagsisiril phone lang ha? Ano yan? Dapat ko nagsisiril phone na lang kita! Irinuman, siril phone. Sus Maria, isip ng mga tao niya. Pinahiling ko mandak para sa Shal. Yes sir. Tapos, tututok ko na naman sa mukha akong pangitar. Yes. Pait, garo relasyon. Ano to? Tapos, tinoto ko kay boss. Boss, hey, buddy. Tiyo, may tinaram siya dyan. Sabi niya, pogi ko daa. Ay, tarantado pala. Haha, boss. Burger. Burger, bako yan. Burger ka na, boy. Ay, ano yan? Ay, iba man to, boy. Yes, ay, sauce. Saan na naman daw ni mga tao niyo? Hindi ako na-inform. Pauli na pala. Yes, papati. Okay daa. Yes, naglalako na ako dyan. Paluwas na ako. Happy birthday, happy birthday. Tiyo Buboy. Salamat na nabasog ako and thank you.